Napalgang patay ang duha ka security guard nga nag-duty sa sulod sa usa ka ahensya sa gobyerno sa Ipil, Zamboanga Sibugay. Ang mga biktima dunay mga samad pinusilan sa lawas. Motibo sa krimen ginasuta pa sa PNP. Ang detalye sa report ni Efren Mamak. Nagbuyod na og wala nay kinabuhi yang napalgan sa usa ka personahe sa Bureau of Internal Revenue o BIR ang duha ka security guard niini nga night shift ang duty sa Ipil, Zamboanga Sibugay Martes sa buntag. Ang mga biktima nag-edad og 41 ug 52 anyos, pulos residente sa maong probinsya. Matod sa Zamboanga Sibugay Police Provincial Office, tad sa bala sa pusil ang lawas sa maong mga biktima. Gani ang usa niini, dunay 5 ka igo sa bala sa nawong, suwang ug dughan, samtang ang usa 3 ka bala sa ulo. Posibleng taod-taod na kining gipamusil. Nung naabutan po ng personnel ng BIR, patay na po yung dalawa at medyo dry na po yung igo. Sa progress report sa PNP, na-recover sa crime scene ang 3 ka basiyo sa fired cartridge sa caliber 9mm, 4 ka buok nga fired bullets sa caliber 9mm ug 3 ka bala sa shotgun. Apan nawala matud pa ang gi-install nga CCTV sa opisina, lakip na ang modem ug ang memory card. Nawala sab ang 2 ka gi-issue nga armas sa maong 2 ka mga security guard nga gituhuang gitangag sa mga sospek. Gawas niini, gipang buuan sab og gasolina ang mga computer sa opisina, samtang ang steel cabinet abli na ug nagkatag na mga dokumento sa salog. Padayon pa ang pag-imbestiga sa PNP aron masuta ang motibo ug ilhanan sa sospek. Ginakuwan pa sab og pahayag ang kabanay sa biktima, lakip ang buhatan sa BIR. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak, 1 Mindanao.